Hi guys. Nahapon karon sa akong studio. So di ba kumukanta na ako i-shout out. Shout out day ko ni Ate Gingging nga naa sa Manila. Aranggis family. Shout out ko ni Sir RG nga naa sa printing area. Og tanan yang mga kaubanan. Og shout out ko sa tanan nag-subscribe sa akong channel. Salamat kayo. Ako gandahon nun kay Biyahe Bisaya version. So mangita na ako sa akong karaoke. Sige. Harga. Biyahe Bisaya version. Kani mo ako nakagusto, pero gibastid mo lang ako unta ni mo diha seryoso nga buotan pagkaulit tao. Tinuoray dili man ako gwapo, pero gusto kong moonong mo. Pasaligan ko mahalon pag-ayo ka naragwi bugtong mahatag ko. Why ayo nganong dili man ko nimo sugton, hangtod karon nimong di palaom-laom, pero dili gyud ka undangan. Di ko gusto maadto ka sa uban, nganong kusog man mo paasa. Kaluoy na mo kay mag-antos pa, pero ako ning kaning kamutan, makauban sa adlawng tanan. Kung ikaw maaris ako mawala ang imong problema. Akong hagwaon paunlanon sa bukton nimong buhok akong daysod-layon. Nagtuo ko nga sugton nimo, hangtod karon wala pagoy klaron. Unsa may gusto nimo nga buhaton, naron ako di na lang maglaom. Maghandom nganong dili man ko nimo sugton, hamo lang kong ipalaom-laom, pero dili gyud ka undangan. Di ko gusto maadto sa uban, nganong kusog man mo paasa. Kaluoy na mo kay mag-antos pa, pero ako ning paning kamutan, makauban sa adlawng tanan. Nagdahom ka nga kumidyara, pero tinod anay ako ang uban tao ni istorya, nganong wala nimo siya suka. Mahay ka nganong dili man ko nimo sugton, imo lang kong ipalaom-laom, pero dili gyud ka undangan. Di ko gusto maadto sa uban, nganong kusog man mo paasa. Kaluoy na mo kay mag-antos pa,
ning kamaning kamutan, makauban sa adlaw tanan, makauban sa adlaw tanan.